Teka, Mel. Dakutan? Diri ba, diri? Diri ba dunggan? nga, dakutan. Aw. Pinup. Maganda din ko, hindi. Sorry, kachip. Sabi siya tao niya. Maganda din. Diri. Tingnan sa nga. Kami na ko. Dakutan. Bagaw. Very good. Eh, masayim. Wala kay Jote ron, Chip. Why, Jote? Kay hinayas at suko na yung mga garo. Sige, silpi daw na masahian. Ay, sige. Uy. Wakay labo. Wala eh. Wala pong kung Samang ka. Wala ka. Sige, kung di ka ron, Hey, nawa. Chip. Saan ni siya eh? Hindi ko pwede ka. Hindi ko mo. Tanawa na. Ngayon na eh. Naya, buang mo ta nagkabuang ni Musat. Dili lang buko-buko. Oh, buko-buko. Samang ka. Buko-buko, Chip. Ida eh. Kay ka na, ikot panot. Kana, Okay. Diri dapit ba, diri. Yan na. Oh, na. Naya, may ko ng nipple ako. Piste sa diniya ay. Nipple ba? Gawa sa gatas na. Ay. Naya lang. Nay. Oh. Naon, Chip. Oh, naya lang. Tapi ari likod eh. Oh, duga na din. Labayot magka. Dili. Diri na, Chip. Oh, dia. Diri na, Chip. Oh. Lo. Lap, asa mo ron? Oh, ari ako. Ari sa ubos sa may saging. Karon dayon. Oh, sige, paabot ko. Siya, yung kauban, Chip. Ay da. Tiglaw og manok nako. Oh. Kaon ba ka taron? Di pa kaon na to eh. Chip. Oh, Mayapon, Chip. naya sa bulakaw ni mo. Eh, kanina ra ko sigtawag. Hindi naabot. Kung nga tayo nakutagtiyan. Na, mo na ron. Eh, ato pa. Ya, kaon mo manok to. Wala lagi. Nga naman. May lawg. Oh, problema na noon. Ikaw may tiglaw ka na, ikaw yung pakaon. Karon, maingon kaway, kaon, kaway law. Natural na ikaw may tiglaw, ikaw yung palitog law. Sama ka. Asa mo kung galaw, gawa may lawg? Na, sura sa pasabton ay. Kana, kay tigpakalaw, naadyo kay parahatag og law. Sama ka. Galaw, gani eh. Na, o yan. Dili, dili. Dapat o ninyo eh. Ako itong lawgan lang ko itong lit, Chip. Oh, ikaw bahala, basta nakalaw. Ngaris ako. O sige, dali. Gutom na ito kung hiniktan ron. Lugog, lugli. Bahala na. Basta malili yan. Ukira. Ukira, Ukira kayo Chip. na, Lugog, oh. lili. Eh. Suwang. Baka na, duta na. Igo kayo. Ano? Ano? Igoon eh. Ugtas na. Pida. Samsa na imong gi. Bata-bata ni mo diya nga. Mini dyan. Chip. Oh. May nasado. Okay na, Chip. Ako nang gilawgang lit. Kana, may nindot. Naadan ba? Updated ba? Buang itong crispy, Chip. Nga, Ano naman? ang imong kanding nga ito gitog way sagbot. Piste na. Saka man to. Pusok ito sa hangin. Chip. Kami ni Adyo ni Crispy na. Asa ba ron? Tuwa nga to eh. Sa kuwaray. Atos may temito na pit. Nagyahak. Tumbi. Na rin, Chip. Atay, na eh. Bakal, pati nga to. Tuwa nga to, Chip ay. Tuwa nga to na pit, Chip ay. May ubos sa temito. Buang itong butang na sa bag. Busok itong kanding sa Anong sa tawhanan sa? hangin, Chip. Gusto na Ah. kan. Tanawa. Kita ka, Chip. Oh, na. Naro ka sa. Crispin! Sama ka! Sama, Chip. Pula ako na makakaon nila sagbot! Ano naman sila Chip? Tupayo ko na siya. Sus, ginoo! Gusto Ni kayo? Adyo ni mo eh. Gusto ka kung tiya no? Stigin doon. Pula ako ng mayo. Gusto kayo kami na. Stigin. Paminaw, Crispin, ibutang na sa may sagbot. Na may sagbot rin Chip. Wala na yung sagbot Chip oh. Oh.
Ay, gini. Sagbot. Mas maayo si Rika kung ko ibutangan to sa may sagbot. Para maulian ang utok mo. Mao na yung sagbot, tip. Na, sagbot. Wow, wow. Mo. Angad. Mana, Gusto na rin ang kanding nga. ano man ka? Sakto ang taga-sweldo. Busog na magayo, di naman sa mukhaon, no? Ato PC, be? PC. Di na siya mukhaon, Busog. kaya busog na kayo. Asang PC? Magdali! Bro! Busy ko, no? Be. Taon na. Ay, ayaw, sinay. Ayaw! Muna ko Sakto ka sa sweldo. Dili mo gibutang kanding nga mahalon kay ni. Sama ka. Ayaw, ayaw, ayaw. Ah, dili. Ay, shit. Ayaw, Palagi, ay lagi. Ayaw, di, tip. Ay, gahi ang ulo. Ayaw, tip. Luoy ka, tip. Dili lagi. Dili. Ah, usa mo di mo tabang, balhin ang kanding diri. Ikay balin kay ako masay star ako na niya. Tigilan. Ah, ito na kasabot. Di mo Ikay patulong balin na tiglaw gana. Ikay balin. Ikay balin. Di, lagi ko kasi. Ay, minat ka ibalhin. Balhin lagi. Tuman mo. Nawa, ingon sa ka na. Ibalhin. Ikay ga Kaya, tiglaw gana nya. bigam mini matusa ni. Tip. Ano na, tip? Di ang kanding, tip. Pulan kay kanda ko. Oh, ya ka. Libot ya. Una ang makakaon ba ka nagtarong? Ya. Di ka buang ngakab. Anda ka na 24 oras. Ya ka. Kanding yun.